Hi guys, masong adlaw na tanan. So adlaw guys, kuha naman hapon na padung, mag-alas 3 na. Mag-champurado ko katong pilit nga way ayo nga kapilit. Among snack. Wat pagkulik si wa pa man giulit jan lola. Sige guwan da are. Ano may kahoy, puro buhi ni na. Gupang sangat bago ni nang hinakot. Lamig ang snack. Luto na. Kuha ang nanay. Kay daghan ra. Kuan man. Ngi, di ay pilit na yun. Daki na musika ra ba na? Ijara. Kana tubugan pa ng tubig. Di na. Abaw ni manay. Yan si ma, kuan mo hawtaw ka na ikaw nang kuan na. Bija. Wala ay kung dekat lang. Dekat? Kanin dekat kani. Murag ni dekat. Hindi ada nagbuka din kay mahaon kay ang dekat man. Hindi naman karuton tong dekat. May pait. Mahilis. Ano pa? Nakaluto naman eh. Daan. Tanghaw nung laman eh. Di ako isaging. Agsuman, nakaliptan ko na ha. Suman din namagan. Salamat sa naghatag. Di na ihinog. Tambos gipang. Ala, magding ako na din ay. Kama dia. Bitaw, di na pag-oras lagi. Yes naman, di ay. Nga kabi ko, mamo. Tiaw, bag mag-New Year utro. Sunod to eh. Saging. Misdak man dyan ko gabi eh. Po gabi naman long. Kaon pag rice bread, ito suman. Luto ng saging. Tagkala guys ah. Hilaw o hinog. Dapay bitong nanay. Natog pa. Daay, ginamos. Ginamos. O, sunog ba? Ilipadas unggoy. Mga unta, saging. Ang si oras ha? Sus, ginokog oras. Ang dali ara. Hanggang saging, day? Ano na, mao ni paniog to na to kay na'y bagas. Ano pa, di ko nung manasan yung tiba madlay. Pinakatan na po nga mapapagod nanak. Kan banana. Saging is banana. Di ka ni tiri. Magtakid-takid naman good na. Takid ni mo. Mawa na po niya kahingutan. Magdog na po magbalik. Mabalik na po. Sana ako magbalik. Panitandaan. Jara. Kanta guys. Asa nas nung aloy, nay? Mag-wifi? Nay? Mag-wifi nas nung aloy? Nung aloy ba? Di pa ko rin kailangan nga nga tumapit. Di pa tiket na nabibig ko. Hindi ko na alaman. Sabi din, kung tumapit na tumapit lagi, kaya di ko masayin ko na din mahulot. Dahil ko na sa buraming lagi. Hindi mo kakaling mo, hindi mo kakaling ito. Di ba, ada kegiatan
Eloy? Oo, ako hindi na ng pangalain ko. Wala mo nga. Ano sa atin ulit mo yung bed? Ano, hindi mo ko lang tama mo? Ate? Isang muna. Isang muna? Kung tambong o patay. Ginawa. Naglaw ko. Mga pangalit. Ito mga pa. Over ginawa. Paldo pa man. Kasi ko hindi po na makikita ang eskwelahan sa tiri. Nangita na naman yung nanggan. Sabi na. Wala. Gusto mo ito sa probinsya Manila ngayon. Nami magkamanit sa tiri kay Manila. Malinaw mo ko datog na siya sa tiri. Saan yung paminawan mo? Malingaw. Malinaw. Di malinaw man. Malinaw. Oo, bay sa Malinaw yung isama ko na. Tagalog mo ito. Malinaw ang pagkakita. Hindi siya dito, malinaw ko na pinasamo. Buhay sama dito, minaw. Malinaw ba? Malinaw. Bigyan mo malinaw. Malinaw dito kayo kung ano naman. Tulong mo mo. Hindi mo kaan? mo tatapawag ba mo? Ato ta day. Gina. Ato ta. Hala. Kimi, hindi man ko doon. Gina. Yan ay paano ba? Ato ta. Nasa tayo sa. Sapa. Damo balito ko rin pagka. Kuya ka maligo. Mo ni tambaw sa hapdos nagikan sa buong tuig day bulinaw nga pinirito dapay sinugba nga bangke saging nga saka bangkat saging nga saka sama sila na Bangkat. Dada pa JB ko. dapay saging Nami ra basa pa ron atay sa. daday dapay saging na dagara Kulit. timur ko ng Aisa Simbako. Barok. Batasan. Dapay biko. timur ko ng Aisa Taysan Kan Lubisinti, timo ran eh. Sitaw anhing para damgo. sabay. Sabi ko naman ako hindi pangilamos. Mura lagi panglimog-mog lagi. Arang Yes, naghahanap ako sa tiri. Ya magkang gawin. Arang samsam na sapa des nagi taysa. Bitaw titi urok ra ka. ang sarap yung daghaning mura na maglinta ano kitang burani Miss Pila kalay? Kuno te? May Kaya klase. wala ko kay eskwela taysa sige raman. Be, wa ba ka eskwela be, bright ba? Wala ni tambo. 1 plus 1. 2 taysa. 2 plus 2. 4 taysa. 4 plus 4. 8 taysa. 8 plus 9 taysa. 8. 9. Sakto lagi, sunod sa 8. 9. Di no? 9 plus 9. 9 plus 9. 19 taysa. itin Pila edad mo? Pila mong edad? Pila? Kaya pati tayo. Anna mo nagidangat ron. sunod na ba na sila Bernadette ay Mo nagidangat ka Kasi- nakalimot sa edad. alialan this size si Bernadette ning this city katong birthday Gidugo na kaday. Wala taysa. Wa na ron. Wala mo po taysa. Hindi sa may mga pamilya pag gidugo ka. Iligog sapa taysa. Di ba? Labad ba mong sakit ba mong tiyan? Nakitang pusuon taysa. patariag ayo di patariag ayo di arong Ang salaka ng ayaw din ganit. Wala na tanaw-tanaw. Di na chika-chika ako day. di man yung sakit Taysa madagpay maglakaw ko sa tatiri.
Hindi, ako naman man ahalag ng mimong. Hindi na magtapay. Ang ko. Nay, Ano ka nang hilaw? ayo din ay. Oo. Kita check up rin mo sakit. Ay puso nga na, mas kapurami sakit din. Ihatod ko na tay ka. May problema na. Mas wala rin ka na. May agsaging busuk. Tapila ko na eh. Mayo lang ko. Tay saga. Happy ba dami strip saging dito sa Cebu. Natod si? Bik-bik, Vicky. Vicky nga ba ako? Oh, nakato lagi kupa. Gusto mo kabis dahil. Oh, dan bik-bik. Ganun. Nagigil. Tay sa nanguha makudad to tay sa. Di siya. Sa. Do. Put. Ha? Paglakaw na kita ko tay ka. Maglakaw ka day? Dawa ka mga kaputa. Makuha nga tinuon tay sa. Kag na rutiyo tay sa. Limbarok. Kag na kulihin, galay na dito, nagdahigdamin. Maansa, makag na siyo ma. Wala, kagan di ka. Lapit ko sa siyo dito. Hikapan di ka dito. Kag na mo. May ayan na, magtabit siya kus Oo, kurente. wala ba ko na siyog na yung mga tayo kahipo sa una. Yung mga birthday. Nero. Ganun po daw. Ilalalay. Kag na rutiyo nay. Sige, adto ilalala. Nay kag ka ba na si damay? Igsuwa man sila sa Francisco, di ba? Bakas Francisco. Kasi kung ito mas barko. Butanan mo gawa na, di mo tugma. Kinsa namin magamit na ng klasik. Ako ang. May sapa. Hindi ka. Lang sa asawa. Gawa na kabuk. Pwede mong bazi mo sa iyo. Bukon ka na sa susilin. Nagluto mo susuro bitang susilin. Pwede siya mamasayo na lagi. Isip pagkadog na akong pod. Bago. Isip tog na. Hinagbo. Tay sa kag na ba na siyo tay sa? Sa isingan di dyan ng kag na si tay sa. Ayan na. Sa tay sa. Ayan na. Nakasaka baga ito sa langit. Wow. Nakamanda ba ka? Kaya ito nagkapangado pa sa ilo. Nino. Kalit-kalit ito diyang pagkamatay. Oh, yun yung tungong di ay. Pag matawa ng mukaw.